Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Karon ka mo ko makabatian ang nga Celes, pero nganong kailangan man imong maayo ang iyang kamatayon? Tungod kay Tungod kay unsa ma? Helena. Ma, ngano suot mo kay mo anang Celes? Karon pa mo ko makabatian ang iyang pangan. Naluoy lang ko ni Celes. Ha? Nga naman, naunsa man day siya? Tibuok niya kinabuhi nga nag-anto siya sa iyang sakit. Mao ba? O kinahanglang at timanon ko ang iyang haya. Ha? Ang iyang mga paryente, ma. Wa na siya'y mga paryente. Musa, ako na'y mapahiluna sa patay niyang lawas. Pabilin ka lang din sa bahay. Kang kinsa man ang malita nga imong dama. Kag Celes kiti. Mag-ilisod ako na ka. Nabagawan mo ko ining mama. Karon pa mo ko makakita niya nga mihilak og maayo. Ngano kang suod man kayo sila anang iyang amikang Celes, no? Celes, pasensya na ha. Ngay palubong tadayon ka ugma. Kaluoy kiti po. Pero sige, sundan ko ang imong gusto. Dili na ko sultihan ang imong anak. Bahin ni mo. Helena, wa ka may klase karon, di ba? Wa man ma. Kumusta naman imong amiga? Lubong na niya ugma. Mao ba? Mobalik ko sa punerarya karong gabi. Ikaw na bahala din sa pay, ha? Mahimong mo ba nimo, ma? Ha? Ma, ayaw nagkaguol nga namatay ang imong amiga. Total, kung buotan na siya, aw, sa langit yun na siya paingon. Kibayran na niya ang iyang sa. Ha? Ngano day, ma? Unsa man din ang imong amiga? Usa siya kapriso, Helena. Uy, kaluoy ka din ang imong amiga, ma. Oo. Makaluluoy git kayo siya. Ma, mauban lang ko ni maubilan ang imong amiga. Ha? Oh, sige. Sige, Dak. Maayo hinuon ko mo uban ka. Kay luoy kayo siya. Way na milar. Tawagan ako akong mga amiga. Ikaw. Sige, ma. Moapas na lang minimo sa bilar, ha? Oh, sige. Apas mo. Ma? Nabaguhan ba yung ko nimo karon? Mo naman kagwa si mong kaugalingon. Karon pa gani ko kabantay nga mihila ka. Misulti na ko nimo. Naluoy ko sa akong amiga. Sige, ma. Ato siyang atimanon. Sige. Salamat, anak.
Celes, muanhi karon ang imong anak. Makakita na gyud nimo ang imong anak. Pero ayaw ka pala ka. Dili gihapon siya mahibaw kung kinsa ka sa iyang kinabuhi. Yan ang imong anak, Celes. Ma, gidad-anal ti kag panihapon, oh. Ahain naman ang imong mga amika. Mo anira salama. Helena, siya si Celes. Oh. Nganong gitutukan nimo siyang maayo, Helena? Kadaot niya, ma. Tungod kay nasakit siya. Ugwa na siya makaagwanta sa iyang sakit sod sa prisuhan. Ma, Ngano, Helena? kahilakon mo ko nga nagtanaw niya. Ngano man ko, ma? Nganong kahilakon mo kong nagtanaw niya? Tungod kay naluoy ka niya. Looya sa din mong aming gaman, no? Uwag kita ni siya pariente. Pait ang kinabuhi sa mga preso, Helena. Ilabi na si Celes. Mao ba, ma? Pero makapahuway na siya sa tanan niyang kasakitan. Uwa din ni siya maminyo, ma. Uwa siya maminyo. Ya. Bye. Niya na ako mga kauban sa klinik, ma. Ako na silang atimanon. Celes, nakakita na gyud nimo ang imong anak sa una o katapusang higayon. Salamat. Mauli na ta na. Kita na ang niya. Wa na gyud siya, Helena. Ma, nakapahuway na si siyang pag-antos. Bili lalim kung may sakit ka, ma. Mo nang nakita ko kanunay sa ospital. Pero, kinahanglang daw ato na to. Nga atong kinapuhi, doon ay kinutupan. Oh. Ang tanan, doon ay kinutupan. Pero doon ay mga sugilanon sa kinabuhi. Nga sa hangin lang, mahimong isuwat. O unsay buti mong ipasabot, ma? Mao ka na ang sugilanon sa kinabuhi ni Celes. Sa hangin, mahimong isuwat. Mami, ulan na gyud. Maayo gini kinakadakog payong. Dali, ma. Kitang duha diri sa payong, dali. Anhi lang din ako ilak sa aparador ang maleta ni Celes. Gikan sa prisuhan. Og bahala na ang panahon nga mo at timan diinig iyang handumanan.
Asa na, Helena? Ma! Kompleto na gid ako ng requirements para sa complication sa gawas. Maayo hinuon. Pero, Ma, May problema pa? hindi mo ko ganahang magkawas, uy. Nabala ka magukunin mo tinhi. Wa kay kauban. Ay, naunsa man ka. Ayaw kabalakan ako. Ang imong pangandoy ang tumana. Ganahan ka nga mag-nurse dito sa gawas, di ba? Oo, pero... Wa nay pero. Kinahanglang mo larga ka. Pangitaas sa gawas ang imong kapalaran, Helena. Ma, kakusag sa uwan og hangin, uy. Oh. Ma, nainom na ba mo imong tambal, ha? Humana. Na ako'y gisuwat na oras sa imong pag-inom sa imong tambal, ma, ha? Apil na ang vitamins. Nurse, na cute ang akong daga. Unsa man, wa pa'y nanguyab ni mo? Naaman, ma. Pero, unahon ako atong kinabuhi kaysa laing tao. Gusto ko nga sa'yo ka mo retire, ma. O niya, ato ning ipa-renovate ang atong bahay. Kay nay, nag-anam nagkadaghan ang taguanan sa mga ilaga dinhi. Pagkataas sa pangandoy sa akong daga. Kung magdamgo naman lang gani ko, ma, kanang dako na lang gid nga damgo. Ma! Ma! Approve na ako visa, ma! Hahin manis, mama. Basi na siyang kwarto. Ma! Wa man si mama? Uy, may naglago po sa aparador ni mama. Ang mga ilaga na sad ni ay. Ay! Taan pa ko, ilaga gyud. Sa may kikot-kot, ilaga din sa aparatur. Oh. Hala, karaang malita ka ng kipaslutan sa ilaga. Ang malita man nga kita ni mama gikan siya sa ospital. Naipangan sa ibabaw. Salas. Oh, ang suot nga higala ni mama. Ang tag-iya ining maleta. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.